Pito ka mga barangay kung asa sakop ang Cagayan de Oro River Boulevard nalakip na sa gitahasan sa lokal nga kagamhanan aron bantayan ang mong tourist attraction. Pag-abli sa lugar gikalipay sa grupo sa mga siklista. Ani ang report. Gawas sa kapulisan ug City Environment and Natural Resources Office Conclenro, gitahasan sab karon sa Cagayan de Oro City LGU ang pito ka mga barangay kung asa nahimutang ang Cagayan de Oro River Boulevard sa pagsiguro nga limpyo ug hanay ang lugar. Sumala ni Attorney Edgardo Uy, kinsa nangulo sa Technical Working Group, nga ila kining nadesisyonan, labi pa nga ang mga barangay official ang anaa duol sa maong bagong tourist attraction sa syudad. In fact, sa gisugyot na ito nga executive order, papilgin sila. Kaya aron official gid ang ilang participation lugar. Gidugang sab sa Technical Working Group nga gitugutan na karon ang pets nga makasulod. Apan adunay hangyo ang LGU ngadto sa mga pet owner nga responsable og sigurohon nga nakatali ingon man nakadiaper ang ilang mga pet aron dili makadisturbo sa uban. Gitugutan sab ang mga siklista nga makasuroy sa lugar. Kami hinuon ng mga siklista nakaingon gid mi nga isa pod sa among pabor nga makapadagan mi sa amo ang bisikleta bisan pa man sa kainiton. Sa karon ginatun-an sa lokal nga kagamhanan kung unsa ba ang angayang ipangalan sa boulevard. Apan usa ang ngalang Rio de Oro sa mga nag-una sa listahan nga pasabot og River of Gold. Panawagan karon sa Cagayan de Oro City LGU ngadto sa publiko nga siguraduhon ang kalimpyo og katsada niini. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.